set the night light. Hey, good morning guys. So wala mi resudan guys, mo ato miron sa bye-bye kay manguha mi og ayuda dito guys para sa amo ang pamahaw. So let's go. Maligo na ka, Guys, diba? ano ko nakita diri nga salwaki gamati kaining salukay pero okay ra ni siya. Salwaki! So na nato na ibutang. Magkita I have my salwaki sa kabuk. Salwaki dong, salwaki. Maligo ka pa. Meron ito nagbantay. Sakto na dong kay pamahaw na ta dito. Ante, Wala na. mamahaw na ta. Ano dong? Ay na kay mamahaw na ta diri na. Unsa ito? Doon ako. Ang bisa pa. Ano na ito? Ang kutsilyo. Hmm? Kanay na gyud pag wala. Ali na dong, Adrian. Amay. Ali na kay mamahaw na ta. Bawa. Kunita pagkamot ra. Ang tugotro kay dito. Sara higo. Maapa. Cepat. Cak ba? Cak. No. Ako ano man Ako ni. No. Ako na. No. Impyo wala gi ako. May arte ka ayo. Iba na na. Kana may alim ka may ha. Ako na. Kana. Kana gundo ha. Na iban kampo ko. Didi pod. Hindi kaya ta. Ang kapo. Sasali na ako. Pinag Tara, balikan na niya. Dali na. Dili na octopus.
Bakit dong ihatag di Papa dong.